Dati cellphone ko gamin kay Madina ka kayan ti kwa adung video unboxing A55. So na makikita yung apakita dati kami unik ti kwa Samsung store. Pag kami nagkita rin may bakit ti cellphone niya pang backup ti kung gamitin nga pang vlog ta napuno ti storage nan tatapo ang naman niya makirawar kami nga sigod ta zero down payment tapo madama okay ni bakitin talaga po ta buya karata na po ta sabi ka matag enjoy ka ng buya po. Bye bye. Tablet to. Tab. 3,000. 3,000 pesos, 120 siya. Unboxing A55. Bagong utang. Bagong cellphone niya. Bagong obligasyon. Pang backup ko po tinti mga cellphone ko pagpa-vlog ko. Backup ko ato eh. Dati cellphone ko gamin kay Madina ka kayan ti kwa adung video na-upload di storage na. Iti barbarong kwan bayatan. Barbaro. Bayatan na. Bayatan ka ta ato na narigat met no pati nga bayatan ta
Siyempre, nagumot ka na ka. Yan, awit yan. So, natulog ko tabanda ni Bakit na po, kit pawid na kon. Ta, banak pa yung mangan. Dak pa nangal daw eh. Mata nakarwara ko na po. Para dyan di parking anti motorin. Ta, pawid yan. Ta, nagpudot. Pero lang na ikawang rin marta nag-aircon taunig.